Nabuhian na sa kapulisan kadtong duha ka mga tawo nga giaristo niadtong weekend human makuhai og ubay-ubay nga mga canisters sa butane kay giingong girefilan og LPG. Hugot kini gidili sa balaod. Ang report ni Nico Serino. Atul sa pagpahigayon og anti-criminality campaign sa taga Station 1 sa Mandaue, naatlan kining ubay-ubay nga mga butane canisters. Sa barangay sentro, 15 ka mga sako nga puno sa mga refilled canisters ug laing 14 pa nga puno sa mga empty containers ang nakuha. Samtang sa barangay Mantuyong, nasakmit sab ang 13 ka mga sako nga girefillan ng daan ug 14 nga walay sulod. Mubalor tanan ang nakumpiskar og 49,000 pesos. Duha ang nadakpan sa maong operasyon. Giila nga sila si Rowena Perez ug Mirna Sasing. Matod sa kapulisan, dugay nang gidili ang pag-refill sa mga butane canisters ug LPG. Nag-robing akong patrol, nakita na yan, na malit. Butane mo tong amo na gi-operitan. Karong adlaw, gi-release na ang mga dinakpan human mibayad og multa. Kalapasan sa City Ordinance, pagdili sa distribution sa LPG refilled canisters ang gisangat kanila. Base sa ordinansa, gipabayad sila og 3,000 pesos nga multa tungod sa pagpamaligya ug namiligro nga ma-revoke ang lisensya sa tindahan. Penalty og 3,000 niya. Kung wala sila yung business permit, ubayad po sila sa City Hall og 5,000. Warning gyapon na. Na digin magkuan magkuan kay delikado kayo bisan pag kumpiskit na mo nagay manguan niya mga butane nga nang muawas ba. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.